Niya usab ta karon diri sa lain nga lugar. Matod pa sa atong hibalaan nga dunay langob kining dapita mo nang atong gianhian gyud aron makita nato personal ang maong giingon nilang langob. Pero sa pag-anhin ako diri nananghid ko daan sa maong tag-iya kay di man puta basta-basta mosulod gyud diri dapita kung dili ta makapananghid sa tag-iya kay basin ko makasabaan ta. Naiyatang gitugutan mo nang adtuon na to. Mao na ni siya ang dalan. Nakaduol na ta. Kaduol na kita sa maong pultahan sa langob. Medyo libon ug mao na ni gyud ang pultahan. Nakita na to nga daghan kaayo ang mga langgam. Una nga medyo nahadlok ta kay ngit-ngit kay rin napita. Duha ra pud mi kabuok, nya wala pud mi guide. Una nga nagpaung-ong na lang ta sa maong pultahan. Kita na to no nga nindot gyud, tinuod gyud siya nga langob. Daghan nang nakasulod dire ug sa dihang nahinabi nako ang maong tag-iya, matud pa niya doon ako ning sulod dire ni gabi siya nagsugod-sulod diyon wala dugay-dugay siya nakauli. Pero nakauli ra gyud mo tana ko kung wala bay na disgrasya diring dapita. Matud pa sa maong tag-iya, kaluoy sa Ginoo wala ra po usab mga nadisgrasya. Nindot kayo ni nga maong kinayahan tungod kay napakita na usab nato ninyo ang lain na usab nga lugar.